nangitag balay, brad. Hana? Uli nangitag balay. Sir. Yo. Ang toto'y balig ang balay, papa, brad. Sige, brad. Tunga ta, brad, ha? Sige, brad. Ato to'y balig ang mahal, brad. Oo, sige, kay. Manginos ako. Sige. Nah. Brad. Ay, salamat na nagid tayo ning comment sa akong post. Lah, asa sa nilang location, oy? Wait, ako sa tanawon. Ha, sitio Ite, Barangay Igit. Ah, okay, ako din yung kuanon do oras sa kander. Wait na. Hay, Houston, si Manong. Ako dito pangutan-on, wait. Saan po ano? At ni motora. Di man mo dagan. Isa kay nagubani. Manibuto maris plagane. At tayo ni motora. Dako nagugastuhan eh. Lamur bate. Nabali ya site. Natangtang is plan ni buto. Lamur. Manong? Manong, excuse me, Manong. Unsay manong? Kabatanon pa na ako. Akong pangan, Lando. Unsay excuse me? Ibuta ng tikaan ni noon. Ay, Manong. Unsay manong? Ay, sorry. Ay, Kuya Lando. Sama yato. Kanang katuod ka aning sitio Iti, Barangay Igit. Ah, kana diha na day. Kita ka ng mangga. Na diha ang meeting seed. Oh, liko ka diha gamay. Na diha ang akong tatay. Na diha iyang kinadakan nga lagay. Ah, naday diha. Oh, Salamat kayo, Kuya Lando. unsay gilamat. Unsay pagtuno mo nako. Gilamat ko ani kong daruhan. Ay, wala. Salamat ba? Thank you. Aw, ana, very welcome. Sige. Pagkalangan ba ano din lang balyaan na. Sanay din oy. Nauna siguro ni oy. Nauna siguro ni ang whipping shade na giingon ni Kuya Lando. Ay doon na gitaw ko ng pamanggi. Ay, na mauna siguro ni Sitio Ite, Barangay Igit. Ay, salamat. Abot na giton ko silang waiting sheet. Ako na giton tong chatan to ang kuan bi. Ang mamaligyag balay bi. Kay ingon dito nga diri may mag-abot. Yo, brad. Naman, brad. Yung message agad itong nangitag balay, brad. Landay. Yo. Kaya nagpaabot to siya sa sitio na to, brad. Nya, paabot siya ato sa waiting shed. Aperti di siya doon, landay. Doon kayo siya, brad. Pero, kani, brad, iperti na nakang daw tuwa ni, brad. Pero, brad, baan mako, brad. Ano man kang gulba mo, brad? Gulbaan ko, ibaligyan na itong balay, brad. Uy, so ano man? Deperting paningkamot ni Papa na magkabalay tag dako nga balay, brad niya. Sensiyunon rin na to, baligya, brad niya. Sus, nagkabuling na tong lagay ni Papa, brad. Nga naman, brad nga. Wala man sa to si panglugod, brad. Mausad, brad, no? Nga naman, ato ni baligya, brad. Kay, di pa ka na, brad. Makakungkung tag, nakabaga, brad. Sus, brad, manay kay, para, ato naman, mga itatag chicks nga sakyanan, brad. Oh, brad, ha? Okay, brad, ha? Brad, manglingko sa brad. Sige, brad. Sus, magnuho na sa tagtaas. Brad, tama, brad. Sure na yung tana, brad. Sure na yung kini, brad. Ato ni paligyan ng balaya, brad. Brad, pero, brad, nakita na ko yung post, brad, ba? Wala siya giingon nga price, brad, sa balay. Nga paliton. Klaro kina, brad. Dato kina, brad. Dato gid, brad. Brad, makaya na niyang 50 million, brad. O kaya gid, brad. Pero, brad, ako na siyang nakuan, brad. Ako siya gitanaw. Ako siya gi-stock, brad, nga. Gikan din na siya sa Mars, brad. Mars niya. Nindunggo diri sa Pilipinas. Nagsakay daw silhig. Mars, brad. Oh, Mars, brad. Kauban di sila itong bruto, brad. Katong driver sikat, brad. Oh, mauguro na, brad. Kauban di sila. Oh, pero, pinaman mo ko aron, brad. Kuhan lang. 100 million. Ay, gamay na kina, brad. Kuhan lang. Kanang
600. 200. Gamay rin na Brad. 700. 900. Para wait gida Brad. 1,000 million. Sige Brad. Sina. Kaya ko ang nila eh. Maunang siguro na sila oh. Ay, pain mo na gitang diri. Ay, salamat. Nagitang si Palay. Brad, man mo panis mong balay Brad. Mo na Brad. Sus Brad, mura mo nag-welding Brad. Manginaway pa man ka Brad. Sig dili na uri nang palit Brad. Sus, mura mo nagtikis sa taya Brad. Na. Sig mahangyo na atong ibalik ya ka 1,000 million. Sig gihangyo na nagpiso. Ay, bahala na Brad na. Tatuon. I have here, Darrells. Darrells Brad. Kwarta ba? Kwarta ba? Kwarta din. Can you show me your house? Pwede. Aray. Tara mo. Okay, I will follow you. Follow you. Follow you ta. Are you crazy? I said I will follow you. Follow you gani mo. Show me your house. I will kuyog to my house. Yeah. And I will turning you to likod-likod bahay. Okay, go. Madam, this is our house for sale. Okay. Show me inside. Oh, sige. I will turning you in the inside to my balay-balay. This is my house, madam. This is my house, madam. And this is my lemon sweater. My lemon sweater. Good. Brad. You have garden here. Ani aja Brad. Ato ni tuyukan Brad kanang malipo sa tinuyok na to. Okay, sige. Na, madam. Yeah. You turning the house? Yes, I want. Sige. Madam, this is my alborotos, na alligatos, kaul ka ginamos. Yeah, I eat. Ginamos? Yeah. Oh, Fish. Fish, madam. Fish daw eh. Fish. Ay, wala, madam. Fish. Napa, dire, madam. Pwede na ni, usa yung luton, utan, binignit. Pwede na ni. What the name is this? Calderosos. Okay. O, napay. Kasus. Okay. Foreign one. Free. Ha? Free house. 1,000 million. 1,000 million. Can I see the inside of the house? Oh, okay. Come on, let's side. Come on, will you? Okay. This is my house, Madam Damdam. This is my house. Lingkod. Wow. You please sit. I want to see more. Oh, Seymour. Let's go. Merong. Madam, hi. Let me introduce to you. Yes. Carol Sairing. Yes, Carol Sairing. Okay. Very house. Nice house. Very nice. Nice. Thank you, madam. What? How much? How much? 1,000 million. 1,000 million. 1,000 million. Daral. I have here dollar. Come here. Okay, I will get my money. Madam. Just wait. Sit down here. Pwede si Papa. Pwede Papa. This is my dollar. Brad! Mali daran Brad, dili man ikulang Brad, di mo na binuang man ni Brad. Binuang na. Mata niyo eh. Ay, gilisariso pa yung tali Brad. Bisaya balita Brad, naon sa kabaw bobo kita sa English. Kuan bitaw, kinang tagpila kita mo lay. 1,000 million. 1,000 million. Gikan ko sa Mars. So 100,000. 200,000. 1,000 million? 20,000, 300,000, 400,000, 500,000. Okay na tanan rin. Oh, yan na. 600,000, 700,000. Ako na kay Brina sa tanan. Brina imo na ni tanan. Pauli na mo kayo, wala balik. Sige. Ako na ni balik. Okay, sige madam. Salamat kayo sa magpalit. Salamat kayo madam. Ay, salamat kayo balik. Iilan. Kuan ba to kong anak? Kalungang na ba to? Magtingog mi panyapon paniud to. Sige, matutuon di. Who are you? Why are you here in my house? Asa man to akong anak? Ano? Baligyan man ko nila rin ako ang baligod. Gibaligyan niya akong balay? Oh, Kamatay ito mga anak ko. Iwan sa katulad ka na ibaligyan ko balay. Asa naman po yung ato?
Kutong balis kanding nga, dagang ka ng pili ka. Upatan ba to? Salamat, nagkagunig ka ng 1,000 million. Yes, Brad. Daral pag yun. Magapalit na tag pasakon sa ani, Brad. Yes! Hilak lagi, Papa. Ano naghilak si Papa, Brad? Ah, mali pa na to, Brad. Sige, Brad, ato to ako. Unsa mga pa? Sama ka pa mo, baki na nga ng bra. Mga bungot sa itik mga bata mo. Si bungo sa itik. Bungo to sa itik, Brad. Yung inyong balik ang balay. Asa sa puyo alin? Okay na pa, pero pa, nami good news pa. Si good news ba? Good news ko. Kabulingin talaga ko lang kayo si Tripaw ng balaya. Okay Yung na pa, balik pa. yung anak mo si Bayis kayo. Balik yung na, pra. Balik ko na pa. Tara pa eh. Surprise pa. Dagan na kwarta pa. Ano si surprise? Si surprise, asan ng puyuan eh? Ikaw yung balis kanding na dagang, kita na lang pino. Okay na pa. Mga bataan mo.